Hello! Today we'll be reacting to BTS, Blood, Sweat, and Tears comeback stage on M Countdown. So, go! Tada! Si Suga ba na ito? Si Suga lagi! Rapon. Oh! Guys! Wow ha. Kapuhan, Jimmy na! My God! Bago pa dito tingog? Oh my God, Jungkook! Kaya pag smile. How do they emote si Jimmy? Madam Jimmy. Wow! Gwapo ka siya! Ano dyan kayo siya? Ikan-ikan ka, feel kayo niya, besh. Feel kayo niya yung body. Ay! Suga! Oh my God. Oh, gwapo suga! Ay, Rapon! Oh, Rakmon! Ay! Igat! Igat! Ay, boys! Safe ang girl. Uy, Gabi! Oh my God! Oh my God! Gat! Gwapo rin yung CV karon te. Hawad ka siya magano eh, kaya pagkat-igat. Kanipot, utrapod ni. Hawad ko ay pagkat-igat. Oh my God! Oh, ayaw! Ifocus sa camera, besh! Oh my God! Focus sa camera! Ako mama na siya. Wow! Oh my God! Makatulog pa ako. Laita! Ito na ang camera na giginawa. Sige na eh. Kabalo siya sa tong ganahan. Wala po na Babae siguro yung cameraman ay. Ah! Suga, kaya mo yan. Oh! Upa! Pag siya mas magulang pa ka. Oh my God! Igap! Yawak ka. Oh! Sabi sila mga niyo. Uy, ginay-manas! Sabi choreographer nila, uy. Sige, katawa, Tagalog, 10 points. Wala na yung mani-mani. Oh! My God! Suga! Igat! Imagine niya si Jean. Sino? Uy. Wala na. Wala to. Pinala niya sa permintive Oh! Igat! Oh my God! Oh my God! Igat! Okay, si Jimmy ay. Gwapo ko sila kausan nila eh. Classy. Oh! Oh! Body roll. Oh my God! With gunit effect. Oh! Oh! Oh my God, ako mata nakasala. Pinasali ang mayroong! Kasi na, ikaw Yan na, yan na.